Nagplanong muduol sa Commission on Human Rights ang pamilyang Gamboa kay matud pa tuyo gyud sa kapulisan nga patyon si Giselle Gamboa ang gitudlong gunman sa pagpatay sa usa ka pulis sa dakbayan sa Karkar. Apan matud sa hepe sa kapulisan sa probinsya nga giprotektahan lang sa iyang mga sakop ang ilang kaugalingon dihang nisukol kini. Andrea Patenya, Suginlimi. Human mapatay sa kapulisan kagahapon ang 25 anyos nga si Giselle Gamboa, puot siyang pamilya nga mupasaka og sumbong sa buhatan sa Commission on Human Rights. Matud sa amahan sa biktima nga bisan pa og nalambigit na sa pipila ka kaso ang iyang anak, sigurado siyang di tinuod ang pasangil sa kapulisan nga ang iyang anak mo'y gunman sa pagpusil patay kang PO1 Felicissimo Onabia niadtong Disyembre 11. Matud ni Charlito, sukad nga nadakpan si Giselle human masakting nagkupot og armas niadtong tuig 2010, kini na ang pirming pasangin lang responsable sa mga kaso sa pagpamusil sa Karkar bisan og way igong ebidensya. Ang kanunang paglambigit niini sa krimen, maoy giingong rason kung nganong magdaki ni pirmi og armas isip self-defense. Hindi ka na lang kung anak, munong nagdadasag armas kay isuya naman ko na siya pagpusil. Nagdepensa na sana siyang kaugalingon nga kada kuha na yung mahitabo siya mo pasangin lang. Lubong ko na po anak mo, ngayon siya mo sige isistig sa layo na kay nga mo ha. Apan gibarugan sab sa kapulisan nga base sa ilang intelligence gathering, si Giselle gyud ang nigawas nga suspect. Kini nga kung gibarugan karon dinhi sa sitio Awayan, Poblacion 3, Dakbayan sa Karkar, mao ang lugar kung diin giatngan ug unang gitirahan sa mga sakop sa PID si Giselle Gamboa kagahapon sa buntag. Matud pa human nga napusilan si Giselle, nakalakaw pa siya padung dinhi sa unahan. Ug kining maong pwesto nga gibutangan karon og cross kandila og mga buwak mao ang lugar kung diin nahagba si Giselle ug giingong atol sa iyang pagkahagba gitiwasan pag kini og tira sa mga sakop sa PID. Reklamo karon sa pamilya ni Giselle nga overkill ang gibuhat sa kapulisan. Matud sa nakakita sa hitabo kagahapon, nagpakiluoy pa sa pulis si Giselle. Di alas lagi na siyang kamot na ayaw taon ma'am. Sir, pag ingon ayaw taon ma'am sir. Dirahan man siya. Tagal sa sumuto po nagkamang siya nga to. Muna yung igod rib. Luyo. Sa death certificate ni Giselle nga giluwatan sa medico legal, migawas nga mga samad pinusilan sa tunga ug ubos nga bahin sa lawas ang gikamatyan ni Giselle. Apan sa gibuhat nga sketch sa mga kabanang niini base sa ilang nakitaan sa patayng lawas, 12 ka samad pinusilan ang ilang nakita. Dili ko skili di anak, wako kita niya ni Giselle nga, natural pa siya. Lingon na nga, ma'am, ayo ma'am, hon, tirahan yun, pagpag, man, nakakita ko nga, ligawas ko sugugawas, ako sang gitanaw, nagkubo na, ilagyan pong gitirahan. Sa to pamurag patay gilang tuyo ito. Nagirakrakan lang akong anak ko, ginadakpag, insakto nga, tinarong ba? Apan di panalipdan ni Provincial Director Police Chief Noel Giliamak ang PID ug miingon nga midepensa lang gyud ang mga pulis dihang misukol si Giselle. Hinuon andam silang muatubang sa reklamong isangat unya sa pamilyang Gamboa bato kanila. Kanina lang no, as a police officer, syempre atong primordial concern is the safety of our people, di ba? So that is an armed encounter. So, we made sure nga ang atong kontra should be totally paralyzed na, no? Kay we consider these people as very dangerous. Dugang ni Giliamak nga bisan og maingon nga sulbad na ang kaso, di pa siya matagbaw hangtod nga di matumbok ang mastermind sa kamatayon ni Onabia. It's not easy magud nga sa kapulis mapatay lang basta-basta, di ba? And we will not go after the mastermind. Andrea Patenya, News 5. Usa ka gingong drug pusher nga gituoang dunay kalambigitan sa pagpatay sa kanitig pamaba sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 7 nga si Jesse Tabanao nasikop sa kapulisan. Ryan Sorote, Suginlimi. Nasikop sa gipahigayong bypass operation sa Cebu City Intelligence Branch pasado alas 9 kaganing buntag si Julius Arda, 40 anyos, giulagway nga usa ka level 2 drug pusher. Matod sa kapulisan, dunay kalambigitan ang dinakpan sa pagpatay sa kanitig pamaaba sa PDEA nga si Jesse Tabanao. Migawas ang nga ni Julius sa investigasyon tungod sa kalambigitan usab niini sa mga kaso sa pagpamusil sa dakbayan. Gawas ni Julius, giimbestigar usab ang posibleng partisipasyon sa igsuon ini nga si Kaloy nga una nang nadakpan. But
we cannot conclude yet, about his participation about the killings of Jesse Tabanao. Miabot sa buwatan sa CID ang byuda ni Jesse aron masusi ang maong kalambuan. I was informed na Ariel Solivar katong suspect mo'y nadakpan, so ni ari ko dili man di ay nasayop ra, dili siya mo'y nadakpan. Sa gawa sa panimay ni Julio sa Purok 3 Barangay Kaputhaw, nasikop kinihuman paliti o ginadaling drugas sa police assets. Nakuha gikan sa suspek ang usa ka bulto og 20 ka gagmay pakete sa gituho ang Shabu. Nakuha sad sud sa iyang panimay kining shotgun o KJ9. Ipaubos sa ballistic exam ang maong mga armas aron masuta kung naggamit kini sa ubang mga krimen. Pero bitaw paso na siya i-link na to tanan, i-solve na to, basta ni-surface yung pangalan dito, so did everything. So mo na inahimo na to, part of investigation process. Ginikuha nila no comments ko sir. No comments. Ryan Sorote, News 5. Lima ka adlaw na lang mga kapatid, Pasko na. Subay na ini, gipahinumduman sa Deputy Ombudsman for the Visayas ang mga kawani sa gobyerno nga wala ginili sa balaod ang pagdawat og regalo sa Pasko. Apan bisan pa man niini, mahimo gyapon kuning basihan sa pagpasaka og kaso. King Perez, Sugindimi. Karong panahon sa Pasko, tradisyon na sa mga Pilipino nga maghatagay og regalo. Si Deputy Ombudsman for the Visayas, Pelahio Apostol, nagkanayon nga mahimong mudawat og regalo ang mga trabahante sa gobyerno karong Pasko, kay way balaod nga nagdili niini. Mga yung token lang. Kaugalian Pilipino, exempted yan. Apan tambag ni Apostol nga unta di na lang mudawat og regalo, labaw ko nang naghatag dunay transaksyon sa maong government office sama sa mga suppliers o contractors. Mahimo kining basehan sa korupsyon kung adunay mo pasaka batok sa nakadawat nga opisyal. Hindi pwede tumanggap kahit na may relasyon o walang relasyon sa trabaho, kasi kung walang relasyon, pwede yan maging indirect bribery. Sa future ba? Kasi malapit ako, pagi ko binibigyan, baka sa future transaction, bigyan ko siya ng pabor kahit na illegal. So, ang problema lang natin, may mga willing na mga tao na magtitistigo na tumanggap. Gidili sabang pagpangayo og regalo mismo sa government official ug empleyado, gawas kun mo solicit subay sa mga lagda. Kasi ang advice ko lang, napapakita mo, bawal ang solicitation, lahat ng mga klaseng panghingi, regardless of the amount. Kung ganin madawat ako, usually pagkaon ako ma-share sa mga kauban sa kusina. King Perez, News 5. Mokan to ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Biyernes, Disyembre 20, tuig 2013. Kini si Frank Palilog Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paggatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!